Sa nagsingabot nga Pasko ani usa ka pamilyahan sa Cebu City, ang busy na sa paghimo og parol. Sayra nato kini pinaagi sa report ni Femari Dumabok. Dinhi sa Daan A. Andres sa Barangay Guadalupe, makakuha sa imong atensyon kining mga gipang bitay nga mga skeleton lantern. Gawas kini sa balay sa pamilyang Pumar nga busy na sa paghimog mga parol. Matod ni Evelyn Pumar, wala pa may mga order pero hinay-hinay na sila sa paghimo sa skeleton sa mga parol. Tungod kay ilang na panlantawad nga musugod sa pagsaka ang order sa parol sa sunod buwan. Karon pa lang, iyan ang gipaybalo nga adunay pagsaka sa presyo sa parol. Gikan sa 10 pesos ngadto na sa 150 pesos depende sa gidakon. Increase sa gyud labi na sad ang mga palaliton, increase man gani tanan, mga bugas tanan, labi na gyud ang mga materyales sa among parol. Kining mga kawayan. Oo, ang kawayan increase na kay ang gasolina kuno increase niya, ang ilang delivery increase sa Tag 70 pesos ang pinakabarato, samtang dulaan sa 2,000 pesos ang pinakamahal nga parol. Pangindahay sa pamilya nga merry ang ilang Pasko. Ang kita nila sa paghimo sa parol ang nakatabang sa pagpahuman sa ilang mga anak. Duha nila tuan na sa gawas sa nasod nagtrabaho. oh, dako gyud kay nigtabang sa amoa kanang sa among mga utang nga pending mabayran gyud namo nga sa end of the year. Nanagyud koy ni graduate in town na nakoy maestra, nakoy seaman. Oh. Natabang lang ani ha? Oh, sa tabang lang ani nga kanang makatabang sa gyud sa tuition. Ang duha pa niya ka anak ug ang mga apo ang mitabang nila sa paghimo sa mga parol. Usa sa mga miabag niya ang 10 anyos niya nga apo nga si Ashley Mayer. 7 anyos pa lang siya dihang nakatunan ang paghimo sa parol. Excited man ko para sa Christmas ani. Kunan ko makatabang nila. Napugay imong kita sa dani tagaan sad ka. Gawas nga negosyo na kini sa pamilya. Ang kalipay sa panagway sa mga magsudong sa mga parol ang nakaagni niya nga ipadayon ang paghimo sa maong mga parol. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.